putlon di ay sa Ginoo ang kahoy nga dili mubunga. Nya ang tao sad nga dili mubunga, putlon sad og isugnod sa kalayo, kay nag-usik lang sa katambok sa yuta or nag-usik lang sa mga grasyang gihatag sa Ginoo. Gipangutan-an na imong tupad ing na dili pa kaputlonon, di kaputlonon, ay daghan ba nato mga putlonon. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang tagsa-tagsa gihatagan sa Ginoo og mga bagasa, lain-lain lang, na ay propeta, na ay mga apostoles, na ay ebanghelista, pastor, magtutudlo, healer, guban pa. Pero kini di ang tanan gihatag ni sa Ginoo aron pagpalambo sa usa lamang kalawas, ang usa ka katawhan sa Dios. Nya unsaon man pagpalambo, kinahanglan atong gamiton ang tanan natong gasa para sa uban, ialagad sa uban. Muna kung sa may role natos kinabuhi, mo'y atong buhaton ng litan asawa ka, pagpakaasawa, ginikanan ka, buhata ang imong role isip ginikanan. Ako sad nga pari, ako sang buhaton ang akong katungdanan isip pari. Dili tamag sinahay, dili sabta mag contest or magkompetisyonay, dili sabta magdinautay tungod lang kay may kay kang mo suwat niya ako may sa kong mutabi, magdinautay na ta, moingon ta, may lang na siya musuwat, di man na ka maumutabi. Ayaw na, ang iya atong role ang pagsuwat, isip ebanghelista, nga ikaw tingali, preacher, yaw-yaw. May malang na siya mo healing, pero di man na siya kamaong mo memorize anang tanang mga bersikulo sa Bible, o man na siya alamag. Ayaw na lang pag-ana. Ang katong iyang healing nga gift, mao sa to iyang gamiton. Nya kanisang imo nga memorize kay nimo, dali kay ka memorize kay may kay kag memory, gamita sa na siya. Wa na lay pagkontis-kontis, pagdinaotay. Unya ang sunod natong buhaton para mabungahon kay itong kinabuhi, magdasigay ta pag-adto sa balay sa Ginoo. Pila man kabuok ninyo nga inigting simba, musimba mo Domingo nga mangimbitar gyud mo sa inyong silingan. Ano bang imo gyud silang dasigon ba? Oy, kasagaran nato siguro ay lang, siguro ay ako'y simba, nya uli nimo buwa mo simba imong silingan, sige lag duwag madyong, sige lag duwag tungit, sawayon pagid nato. Ayaw magdasigay ta. Muna ang atong tubag sa Salmo nag-ingon, nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang balay sa Ginoo, mga igsuon, duha ni siya ka lugar na ay gitawag natong sacramental house of God, nga maoning atong kaning simbahanan, og naasay gitawag natong inner house of God, nga mao ang atong kasing-kasing. Pulos gid ni makalipay kana bitang higugmaon ka sa imong silingan, sabton ka sa imong mahal sa kinabuhi, pasayloon ka sa imong mga sala, pasabot nakasuod ka sa balay sa Ginoo nga naas iyang kasing-kasing. Kay matod pa ni Kristo, ang iyang balay anha man sa atong kasing-kasing. Nya og naa kas imong kasing-kasing,
nga ang imong isigkatawo nakasud na diha, dali ra kayo pag-imbitar niya nga manganhita sa atong kaning simbahan, manimba tagdungan, kana bitang magmisa kog patay, naagay pipila ka mga igsoon or mga parinting nga dili mo tambong ngano man tungod kay nag-away di ay sila. Moingon man to siya, mo tanaw-tanaw man to, igtanaw dito, na ang mga animal na nambong ay, di na lang kong tambong, kasa lagyapon ko diha. Nya kato santo ang nitambong, nakaunag tambong, magsigi sa tog lingi-lingi, magsigi ingon nga, wa mo simbang buang-buang dahi, wagi batasan da. Ang imong kasing-kasing na ay dili Diyos nun, yawanon nga pagbati. Ang imong gipapuyo sa imong kasing-kasing mao ang yawa. Muna diri sa atong ebanghelyo ni ay niingon, Lord, naaman to'y nag-ampo didto, gahalad, gipatay manoong Pilato didto gyud sa halaran. Ingos Kristo, unya kay gipatay man to, nagtuo og dautan kay ito sila, kay kaninyo. Ug di mo magbasol sa inyo mga sala, mga matay sad mo sama ni adto. At tanawa karon wa na ta magbasol kay sa to mga sala. Porting pinatyanay sa kalibutan. Porting pinatyanay yun. Gubat, patay, dinautay. Kay wa man ta mamiya sa tong sala. Gasigi mo lang tag sinawayay. Niya, ni asay pasumbingay ni Kristo katong kahoy nga putluno na unta, pero niingon ang hardinero, ako sa ning kuan ni Lord, ako sa ning kubkuban ang kilid niya, akong abunuhan basin pag mamunga ni inig ka kuan, inig ka sunod tuig. Pasabot ang Ginoo sad isip siya maoy hardinero si Kristo, og kita isip mga gitawag og mga laborers ni Kristo, maningkamo ta pagtabang sa atong isikatawo nga makakitag Ginoo, nga matagaan gisilag chance nga makakitag Ginoo. Kubkuban ang kilid mo na nahitabo sa mga santos sama ni San Agustin, famous man kay ni siya nga buangon kay tanan, gisigihan gyud bisibis ni Monica sa iyang pag-ampo o sa iyang mga luha ang iyang anak. Ning bunga gyud nahimog yung santo si Agustin, si San Pablo, Saulo man sa una, manglulutos. Gisigihan yung bukbo sa mga dugo, bisibi sa dugo sa mga martir nga iyang gipamatay o sa gugma sa mga tao nga iyang gipanglutos. Na-converter yun si San Pablo og nahimong haligi sa pagtuo nato. Daghan kay karon, bisan gani mga adik, na daghan kay datong kaila, mga adik is una, karon nindot na kay kinabuhi. Tungod kay naay ni hago pagtabang. Sige, laing lingi sa imong tupad na abunuhan tika. Abunuhan tika. Pasabot, paambitan tika sa akong mga nindot aron mag-anam kag kanindot. Ug kung mauna ni atong buhaton mag-inambitay tas mga nindot nga niya nato, pagkanindot sa kalibutan, pagka mabungahon, pagka fruitful. Muna kamong ni paambit din hinato nini mga slots, inyong pagsigig palit ani atong slots, dako kay ning ikatabang nya daghan san mo bunga. Pabungahon pamog maayos Ginoo, pasabot pilo-piloon ang inyong mga grasya. Basta tininuod gyud ang inyong paghatag. Nya kinsa man ning tininuod ang paghatag, dili maghunahunag baos. Ang kalipay naas paghatag. Sige lang yung hatag. Palit og slot niya magid ato makauban ini nga sige lang yung palit. Why hunong-hunong gani kun mohunong kog baligyag slot, mangutana dayon, padir unsa na say imong slot karon? Ninduta ni mga tawhana. Nasay uban di na gyud ganahan mamina og slot. O ugma na lang ta mo update ani. Nasay uban
dili pa gyud mo palit, mga scammer pa gyud. Mangilog pa gyud aning ato in taong ginagmay nga dawatonon, ila pag yung ipasimang ngadto nila pinaagis pag ilad-ilad. So ato lang sana silang iampo. Aron di sa ta mabiktima sa akong nang gikaingon, sunod gyud mo kanunay aning ato mga platform sa social media. Ang atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod, mga 206 na ni ka kanini ang subscriber, o kanisang atong Facebook page San Vicente Ferrer Paris Liloan. Nya dinhi aning maong mga platforms atong ipakita ang atong whole nga misa, online mass. Nya inikanta sa offertory ug sa final songs, tanawa sa screen, ato nang i-flash diha ang mga official nga contact persons, contact numbers o account numbers. Inyo nang screenshot, nya mao na inyong sundon aron dili masaag ngadto sa mga buangon, no? Aron ang bunga ninyong ipaambit dinhi mapahimuslan gyud sigon sa tumong nga giplanos Ginoo alang natong tanan. Kay ang Ginoo kanunay ginang naghatag og kaayuhan. Nya unsaon pagpalambo, unsaon aron mudaghan ang bunga, sige lang gitag paambit, sige paambit hangtod na kita balik ngadto niya nga maoy nag-atiman nato sa tinuoray.